Timana ninyo basta ako gani mo prito gani halinon jud ang pinirito ana. Sa wadi pa na ako nagitak-an, tapok-tapok na sa kilid tan-aw na ko mga igagaw diha karon. Di ba kalit na nagduol basta pinirito ang giluto nako. Pero ang style nako dira mga tats pag human ako glutog mga pila ka buok diha mokuha ko sarili nako or muhukad ko dayon pag human ako silang biyaan ana. Ang problema ni mga tats samtang galuto ta mga tats sige man taghilak ani oy. Sa bagay kay kahoy man atong gamit mga tats normal lang jud na kay di man uling. Sali bre, yan ang pwede sa Ay, susuga kay good ba kayo yung papa? Oh, good boy. Asa to ligod? Papa. Kaya ni mama pa mo, nakoy uyab, nakoy kuhan. Pag kauman matas, nagsabaw po tagamay no, bahala ko gulay-gulay na matas, basta sabaw lang. Kay lami kay isabaw mo kuning buntag sa ibitong mamahot ang mga tas. Ug ako po nang ipares karon sa akong kadon nga gihukad mga tas dili na bahwa, bag ulan na akong gilungag video. Kumuk-kumuk na pagkadukot. Siyempre ipares sa to nasa sabaw mga tas, kay lami na ibahog unya. O pagkatotod mga tas, tanawa. Wala pagi ko kuhaman og luto mga tas, na anay nagkusi-kusi. Ating tata rin vlog. O, tag-awa mga katat. Naglinya ang mga... Bilo mo maluti. Maluto naman na. Yan. O di ba? Haling akong pinili itong mga tats, mo to akong gibiyaan dito kay sila na muluto ato og sila na mabali. Mo to nagpila-pila to sa mga tats kay ngalam basi mahatlok mahotdan kay pinirito gud halinon jud to siya. Mahalin to pinirito mga tats unsa na kani among gikilaw din nga pipino mga tats, balog wa isubak na basta pipino lami pug kay na oy. Go. Anak ka? O di ba? Dumot kini kauna ni mga tats mo ni tingog ni ugay agda-agda ni kay nga naman sobra nakagutom. Tanaw to kung may gagaw dito na enjoy sila. Basta Domingo mga tats magtapok-tapok tumi sa mga may gagaw no, magdala pud mi unsa among madala. O di ba enjoy? Nagtapok na mo na enjoy pa mo, di ba?